No. Kita na ko buang. Wala mo nagluto. Alo, naunsa mo kusina nagkay, mabuang ko ba yun? Tuwan ka mapinagawaan ka niya, win. Usa din yung luto di. Ha? Usa yung giluto uy. Da kinasol. Nangaon na lagi mo wala gyud mga batasan no inyo lagi. Dugay kay ka, uy. Dugay kay ka alas 8 na ko. Ano ka, alas 5 ka mo uli. Kapatayin pa magugugod ka oras, may na lang. Nagluto na mi na sudan na kan. Yung nangaon na lagi mo ako ni wata, di day na pagmamahal inyo ha di ay. Pagmamahal na pero So na ma-aware sa Sa country. ang pagmamahal ay di na pagmamahal ay. Pagmamahal yan. Nakay kasama. So igasan ako bulbul. Walay. Yan, no? Nagpartime ta, kulit dalhon, nagpartime ta, nagbuwang. Magagay mi Malay kasama mo, baby. malay, ano? Kay bulbul ako ibta diri. Okay, tubag sa mga mama no pag mayo ka ba? Maguyog ko ma. Wa ka Amerikano ni sa isigag ko yung kay mong nung para ako. Maguyog ko ma. Gigit pa. Ma-order tag-cook, baby. Way kwarta ka mura pagkuhan dito pag Kamu ba mga sabay kay mo nangaon mga anak jud uda, wag mo pagmahal. Mare, luto mama pag ay Alam mo naman, Akala ko nga wala wala ka kay. yung tiyo. Wala ka na. Wala pa dai mo sweldo. Wala pa. Agoy ay sige, wala sa inyong amo iwa may sweldo. Ma, paligid sa may ano nga, be, please. Si palito na ko. We're so thirsty. Agoy, inom og tubig na tubig sa baril ah. Hindi mo gusto tubig. Sana ma. Maling nga pagkargo ipapalit ako ni Aileen ba. Aileen gud para gusto kuan gud ka pobre. Tira. Papalit siya. Swerte mas ka pobre na nga may maling kami wala. Ingana na sila kamahal. Kami maratulog na dahil. Wala gyud mo nang hugas sa plato na unsa na may mga anak kay. Itiban. Palit og maling sa ano natin sa kargo ba. Nagisa ka tagdulo-dulo. Di oy tagduduha ra sila puro di puta na. No. Dako mo tanawan yung gikan mo kahipos na para gyapon sa lamisa. Hala, Huwag mo palagi may nang umagkaon, nag-chill pa mi. mabuang ko bayot. Nag-chill pa mi. Ano panglinis sa map ba din mo ka sa plato? Wala pa kay kanay. Imong ipagawas na kanang hugas sa plato ba? Para floor man to. Tinuod ka. Wala pa doon sa ingon ka bang Ayos siya. Wala ko kadaghanap og sabaw ano inyo ang kinuha no kinasun gamay ra to gisabaw. Wala man nagkuhan kay. gusto mi dalag sa mama para ugma man apa nasudan sa baw kailangan Nya kay magkay balay bi wa mo nang hipos. Not really, it's clean. Si Renate clean. Bago kayo minang magkaon, chill pa ganit ni. Chill sa yung otot niya. Na may dagang hugasan mo niyo hugas eh paabot pa rin ako. Gikan pa bi ako sa trabaho. Uy, ganit na buntag. Imo na bibiyaan imong mga plato. Ayaw pa maka, kay ako'y naghugas. Late na ko grese na unsa man taong ka grese. Pero nag-relax kami. Oh, na-relax imong utot. Pag Okay, that's fine. dapat nang hugas mong plato dire di na ta ko angay muliho kay gigang ko sa work. Mag-relax na sa work. We're tired. We're tired. Pareho ta pero mama bay ako. Iban lang daw, kay ano siya. Kini inyo kay wala mamoy kuan, wa mo konsiderasyon da. Why nagkay mabahay balay pa ba yan? Oh, tanawan ko. may pakita ba mis kamera basta sa imor kung namo mo pakita. Ay, para ignan ba? Nag-relax kami. Naunsa mo nakakay mong balay, wa mo nag-aris napay. Asa ko dapit oy tarunga pud na mong daw. Turay mo purulo tara yung purul. Naunsa mo tao na yung purul di ay. Law ay gining Grace ay. Pareho lang mo diha, nakita lang yung mga lubot. Oy mga buot Wala lagi. kasama. Tanawar ko na di nagkay, wagi mo nang hipos. Iban, ana, ay. Unsa naman taon? Basta si Grace way buot tagpanti lang. Taon. Nagpanti lang yung makita sa kamera. Mana panty. Mga pasaway jumudo. Wa mo consideration sa inyong inahan, sa inyong mother. Maanak ba kun di maanak? Anak niya di lagi mo nang hugas pato. Oh, nako. Wa na consideration tanaw mauna iyang gikanan, wa gibilin rasad, wa paabot ra nila nako. Basta na sila sa balay. Mao na ilang mga tsura kinsa may di mapungot na mga ginikanan ni ngana. Ang katapulan mangyawa hugasan gibilin pa. Sus mabuang ko bayot oh. Mao ni ingani. Pero minti gini ngana na inaong banisay. Murang gikigwa. Ano kay pakita mo?
Nagluto, wagi klaro. Ato si Grace po, wapoy buot. Ambot. Mao ba na? Nagluto sila kinasun, tanay lang kinasun. Malipay man puta magluto, pero unsa po kusina po, kaya man po. I-appreciate po na, kaya nawayon po di mo. Appreciate, di na ma-appreciate og tao eh. Parte hugawog balay. Mama, limpyo mo na si Grace man. Timingan na dyan, abot ka. Wag pa siya kalito paglimpyo na Grace. Bakak niyong duha. Pakita sa video na limpyo ko ha, kasi Mga bakak kay mong duha. Grabe sa sa bakat. Uy. Oh, nagluto mo, pero Ma, gakay ang ako'y kusina. nagluto. Ang among sabot ni Grace, ako'y luto. Siya hipos. Ako'y nagluto. Oh, unya. Daw na may hugasan. wala ka na pa music man ni gusto na may music. Ay, si pangatarungan, Grace. Oh, ay si ba? Ato bang dito? Kinsa anak ma? Si anak. Adapted din si Grace day. Di ba kinsa anak man mi? O, inahan man ko ninyo, dapat kamo maglinis. Unsa man Mama ka, maghuwat pa mi. Gikan, bebe, ako sa trabaho part-time niya. Gipaabot gani ka namo. Gipaabot Mga ka unang balik. Pagtarong mo, Grace, oy. Pagtarong ba? Ma! Grabe, Grace, gitunda rin mong lubot. Grace, lain kayo. Lain kisa, way buot. Ikaw may buhat kay ikaw na video eh. Pabanti ka sa kuan B. Malibyo na kay pakita ha. Ipakita ang manit. Pagkauho mo Sige, pakita, manlimpyo ka. Kung sa energy drink. Pag limpyo sa siban, uy. Pagtarong gumong duha good sa mamoy. Dapat gani, mangugas, limpyo pareha. Gusto mi magpahuway kay Agoy, mga- mag-digest pa ba na ang kuan. Naadyo di katarungan si Grace, oy. Ma, ako'y Mag-digest pa ba na nagluto. ang... Ako'y nagluto. Pareha lang mong duha. Nagluto, gibiyaan na nga, nagbiyaan nga lamisa. Naabtan nga nga na. Ipa-digest pa rin mo sudan. Uy, paban ba na yung anak? No. Banya nga mo, wala mga sulog tarong. Mao man dyan akong pambalay. Di ba kung gusto magkuan. Mao na kahit kay balaya dapat nalimpyo mo. Maglugos, magluto gani. I-arrange yun na. Abot na ko, magkatag mo na inyong mga gamit. Bantay, Sa hindi mga- ka morning, ikamata na ko ikamorning. Ako po magyaw-yaw ha. Hindi ka mata na ko ikamorning. Nanong-nanong ka dire. Kita ka na ko nga ugaw ang hirang balay. Oo, ganun na morning. Madumi dyan. Eh ako naman gibilin kay late naman ko. O, di ko na excuse. Rason po na nimo. Asa giingon nimo nga pang Kala floor, ko. pang floor akong gihugas. Katong isa, yung bigay. Banto gra ini ko ana ko murag ditol. Ini sabon ako. Mabuwa ba yan dyan? Ni anak ko, Grace. Grace! Kinsa naggamit niyo yung panghugas ng plato? Ihugas din yung okay mo pang floor. Yun siya. Sure. Siya bituon na eh. Siya hinugdon. Ganun mo ko i-video. Uy, abi pa lang di ko kimamang hugas. Bidyuhan giga para makitang katag. Oy, Ano kanino siyang na